October 22, 2023. Ika-kawaag-siyam nga Domingo, sulod sa tuig. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Sero nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga gangaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain. Walay Dios gawas kanako. Gilik-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo, ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Isangyaw ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo, ug angay gayud nga daygon, makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo og himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapod. Pangurog kamo sa iyang atubangan. Kamong tanang kayutaan, ingna diha sa kanasuran, ang Ginoo hari, nagamando siya nga matarong sa katawhan. Tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo.
Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ang mga Pariseo nang lakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus. Pinaagig mga pangutana. Unya, ipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan ug pipila sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, mingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao. Kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma? O dili ba? Apan, nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gayud akong bitkon? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, kinsa mang naong ug ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawan, malipayon kita tungod kay ang Dios, mahigugmaon mang mamati sa atong mga pag-ampo. Sa tumang pagpaubos, mudangup kita ngadto kaniya, dala ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon. Mapu ang ngurong amahan, pataling hugi kami. Mapu ang ngurong amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuhuon sa pag-amuma, sa ilang pagtuo, sa ingon, mutubo sila sa ilang paghigugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapu ang ngurong amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga tao nga anaa sa pangagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan diha sa tiunay nga diwa, sa pagserbisyo, inay sa paghawod-hawod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapu ang ngurong amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, tahuron ang ilang mga katungod, ug dunggon ang ilang mga tingog. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapu ang ngurong amahan, pataling hugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ug ang mga walay pinuy-anan,
makaila ug makasinati sa makaalin nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kaluoy ug grasya sa Dios ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, patalinghugi kami. Dios among Amahan, diha ni Kristo imo kaming gisagop nga imong mga anak. Dungga ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.